Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Si Dina, ginaingon, ang sobrang pagsalig sa asawa, mo'y makaingon ang makahimo ugsa ang bana. Mo kinay nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Hoy! Bay Vicente Simeon Rubarate! Bay Alfonso! Kumusta? Alfonso, Riponte. Niya bay, apply sa taon, ha? Makasampa, nagbalik, bay. Yawat lang taon. Tulo na akong college taon, sunod tuig pa italisura. Ay, kaya na ni mo. Ikaw pa. Ikaw ay Vicente, ha? May college na ka, ha? Ay, graduating na. Mo ba? Kanindo, todo na kay anak ka mo. Graduate, no? Sa college, no? Di na ko anak ko eh. Anak na sa kong asawa. Sa mga. Korbida sa dana. Ganahan man makahuman sa nursing, di na bay. Mga akong gigastuhan. Anak kita sa asawa ni mo? Oo, lagi. Sa una? O ba yun, ano? Lagi, bay. Lagi. Maayo, kung mauna. Lagi, Lagi. Kayo? Kay puhon, matiguan ko, muundan ako sakay sa barko. Aha. Kay dili lalim nga, mudag ko ang mga anak nga, dili tang maatiman. Maong yan! Kumusta ang imong pag-ato sa inyong agency? Magpa-medical na lang ko, di na. Mintak makalarga na ko ni. Hopefully. Kung makagraduate na ko, makatabang na unya ko ni mo puhon. Pero, mutake pa kag board exam, dili ba? Puhon. Pero misad man sila si mama ag papa. Ingon man ang ako mga igsuon. Nga tabangan ko nila sa pagkasto. Alang sa board exam puhon. Kay naluoy man sila nimo. Ikaw pa nagpa-eskwela na ako. Maong sila lang ko no ang mo shoulder alang sa akong pag-take og board exam. Late na ko 10 minutes. Magdali ko. Final exam na raban naman ron. Lord, help me nga makapasar ko or makagraduate na ko. Ay! Ay, sorry, miss. Nagdali magod ko. Huwag ko magkabantay ni mo. Hala, no.
Maldita siya. Nangayon na gani kong sorry. Day, good news! Ha? Next day, mulargan ako sa Manila. Ug ato na magpaabot nga maabot ang barko nga akong sampahan. Wow, kanindot. Makabalik na pud kag sakay. Wa pa manawag ni mo ba na? Basi beg, lain na ha, di na. Nisalig ko ni Vicente pa. Naaran niya kung magbinuang siya nako. Ayaw palabig salig si mo ba na, ha? Di na? Kasagaran ba mo resulta ka na sa wagi ayong may tubo? Ang buti mo ipasabot pa. Nabisag na asya sa layo, magbinuang gihapon siya. Ana naman makakita paagi nga, makakita siya laing babae. Pa, Oy, day, daghan ko kaila, o gigalang nga mga, kanang retired seaman. Di, gid ko nung nakalikayan, nga magkapamabay sila. Kaya ginaingon man, nga every port report ra bagyod. Kada kanaog nila, kung asang napita, sila mag-stop over, dunay daghang mga babae, nga musakakin sa barko, o magpa-sex, o magpabayad lang. pa, Lagi. Kay layo sa asawa. Mauna, magpakalalaki po ang lalaki taong siman. Tuktukon na gunang miduol nila. Tuktukon ka na sa manok. Tuktukon, yun. Kwartang ibayad si kalipay nga dugay ng wa nila matilawi. Kay lagi, layo man in taong sa asawa. Vic! May ginanawag na ka. Sorry din, kay nabisi ko diri. Kita ka sa barko? Kadako ko sa barko nga imong gisakyan. Dako, gyud. Unya, kumusta? Okay lang. Nabisi sa studies kay happy naman ko mag-graduate. Hoy, congratulations daan ha. Thank you, Vic. lagi. Ano ikaw? Kumusta? Oy, bye! Oh, bye! Okay! Babae mo rin nawag sa akong telefon. O ikay, gipong itataon. Vic? Oh, Bye, bye! Sige ko sabot sponsor nga papay. ganing uwa man din. Oh, okay. Sige na. I-off na ako ng cellphone ha kay matog na may. Amping, I love you. Amping pud mong tanan diha. I love you too. Bye! Ay, sus, basta, gwapo, mapagitaon, babae ka. Pili pa na ko rin mo. Nga doon? Kugyawan ako ni mo kanina da. Ano man? Sa sunod, bantay-bantay pud. Kinsa akong kasulti sa phone. Ay, sorry. Hapit ko masakpit. Sari, naging kayo, ha? Sari. Probin, sari. Unsa man, usog. Ay, Ikaw man. koy. Naunsa man ka, ay nga, ang akong silpong number, may magyatag ni Mildred, naunsa. Pabutang, manawag, to siya balik, ha? Ako nalay mong tawag niya bay. O man ako sa imong cellphone ha. Ako rin magpa-load ana. Habi na babay? Maragwa dyan kong kauyon na name gibuhata. Bay punso. Makagaba biya na mabinuang tas to pamilya ba? Master!
Hatag na kung akong giwish nga makapasar ko sa board exam. Please, Lord. Oh, familiar na ko ang girl. Oh, Vacant nga seat? yes, miss. Oh, Familiar ko niya ko siya. Gusto. Siya to istrikta nga akong nabanggaan. Miss, yes. ikaw to nga akong nabanggaan sa school campus. Sorry, cute ato, miss, ha? It's okay. Nagdali po ko ato, gisapot ko. Mao di ay. Gisapot ko ato nga time kay nag-away mi sa akong BF. Og nagbuwagit mi. Pero karon, bago na akong BF sa kasiman. Hala, same di ay pa. Akong ba na si man. O, muli ay nasab siya. Oh, mo ba? Hasta po na akong BF. Muuli ay na po. Nara si Vic. Nagpaingaw na din niya. Ako siya sugatan. Vic! Nalate ko sa pag-apot ni sa Mactan Airport to. Wa na hinon si Vic. Gitawagan ako siya pero kanat pirich naman ang iyang cellphone. Karat ini mo, Mildred. Sorry. Kiminalam ko ni mo. Pailalim ng LDR. Sa cellphone na payat mag-sex. Karon sa personal na cute, Vic. Vic. Good morning. Good morning, da. Siyempre. Pamahaw na. Kay mag-sex na sa ta. Ansa man, ako'y imong ipamahaw. Ha, Vic? Kanahan ka? Kahat yun ang akong love-love. Ako cute. Ako Mildred. kay ipamahaw ni mo. Drek. Vic. Surprise! May kinauli na ka. Uy. Dito ko sa airport. Misugat ko nimo. Pero na-late ko sa pag-abot. Din man ka. Sorry. Dito ko diretso sa ilang bay punso. Namakak ka, Vic. Oh. Nagkita mi ni Punso. Ug matod pa niya. Laing babae ang misugat nimo. Mildred angan. Nakaila ko niya. Siya ang kadungan ako sa pag-take sa board exam. Nagtupad pa mi. Kining niya sa akong cellphone. Mooning bayhan ang misugat nimo, di ba? Sorry. Sorry, Dina. Sorry. Huwag kapuslanan ng pagpangayo ni mag-sorry, Vic. Ano gun? Kay mi sobrang akong pagsalig nimo.
pag-call off me ni Vic. Pero, para nako, dili na ko ganahan na makigbalik pa niya. Sa usa lang kapag pitik sa kamot, na wag tangan ko pagsalig sa akong bana. Mga katumang kasama ang kaagi ni Dina, dinhining tulumanon. What's the style? Nawagtangan o pagsalig is style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.